tiguang sa sementeryo. Ang tiguang nga tigbantay kandila gipatay. Oh, unsa? Dihaon na mo ha, Dindo. Dihaon na mo. Asa man ka, Milchi? Magmarites! Magbarites ba sa Sis Milchi? Dali! Marites. Ato si Ubran. Ha? Manahin na ko papa ni mo Bustindo? Ako na siya sa papa nga. Amo kang gila. sa Lex Ikaw ang bodyguard ni Milchi. Tara! Oh, sige! Ayaw mo, doktor, siminasay. Kaluoy siya sa tiguang eh. Nga nung gidaginot mo ni siya sa kriminal. Kabiha. Johnny, gabi ba na yun? Doon ka? Ha? Ang hay na do. Di ba? Samtang nang masa taga-PS Luyo sa Musileyo sa Alkira. May nakitaan na mga tao nga gusto mo sud sakit? Oh. Tuod no? Ato na isultis, Kapitan. Ayun. Ha? Ano naman? Hindi man nato sultis, Kapitan. Abay. Mangutan na unya ni nato. Kung anong nakakita ta sa mga tao sa gate. Tuod sab mo. Buko, agad na kayo. Magtuod na unya sila nga. Dinhita. Tuod sab no? Hello, Johnny. Mikmik. Oh. Good morning. Uy, ni Amday ka gwapa. Magmarites sab ka? Oh. Uy. Hala. Mauna diha ang naigipatay? Oh. Kinagitapugan sa mga tao? Oh, mauna. Tinuod nga ang tiguang ang namatay? Ang manindaog kandila sa gate? Oh, siya. Kaluoy sad no? Dito, Lagi? luoy kayo eh. Uy! Ni asabihin sepulturerong hambugiro? Oh, niagi to. Kaya mo, maning opisina ang menteryo. Yan ang nasagwan mo din nga. Waman mo'y gihatod nga patay. Ho, Johnny. Kami ang tag-iya ng interior. Kay gidonate kini sa akong apuhan. Oh, gidonate naman eh. Bay dindo. Ang sud na itag-iya ini. Ikaw ba? Tubagi ka na? Na may baba. Dali na. Abay, Mikmik. Maulit na tara. Johnny, ayaw una, uy. Ah, Ikaw na rin akong kuhanog information bahin na ng tiguang nga namatay. Kipatay na siya, Melchi. buti pa sabot nga dunay kriminal nga nagsuroy-suroy ining atong dapit. Bata og tiguang ang target nga patyon. Hala, no? Pero sa may sa tiguang. Ambot lang. Aw, ba sinunod sila saksihan nga mga dili maayong kalihukan dinis interior? Mao nga, pahilo mo siya. Aw, oo, gusto kita bay din do. Mausa na nga akong pagtuo. Ikaw ba? Oh. Ayaw pagbayin ako kay dili ta close. Yeah. Bye. Ako bay dindo. Pwedeng mag-bay dindo. Pwede na ka, pwede na ka. Lawgawa. Wa mo gid ka mausab, dindo. Sugad sa una bigod sa mga bata pa nga init kikagbuot nako. Dawata na lang god nga mas gwapo ko nimo. Usa! Apoy! Gigwapuhan kang dagway nimo? Oh. Kay gwapo nga metal si Johnny, Dindo. Nawa. Ay. Okay, daog nas ko po Johnny. Dali na, bay Mikmik. Doon na tayo mas importanteng lakton kaysa makiglalis mga tao. Na? Melchi, ito sa mihan. Bye, Johnny. Peh! Hambugiro! Kaayo lang po silon! Paminawa ang tulumanon. Sensorly Ate Arlene. Matag alas 9 sa gabi hangtod alas 10. Dinhi lamang sa DYHP Cebu City. Dindo, sa bar, relax lang. Ay! Ayaw taon pamusil din, hiyo. Dali, madoon na tas namatay. Puldo! Palid sa palibot. Kabati ka? Oh, boss, wagli ba na? Tabangan itong mga polis sa pagsulba din ng mga krimen. Yes, kana. Ganahan ko, ana. Init na yun ang dugo ni bay dindo ni mo, abay. Aw. Yung anak mo yun ang mga tao nga dato, abay. Unya, magtuo nga kita mga pobre, way gamit ining kalibutan na. Dagdagan na siya sa unang panahon, no? Mulang, birmi ko na yung ibuli. Labi na kung magbaon ko buwan. Pero,
Pero may siyang maigo sa kong kumo. Abi ba na permi kang pahimangnuan si mong lolo nga dili mo pasakit. Abay, dili mo pa sakit, kung dili pasakitan. Mao na isabot na mo ni Lolo. Way manaog-daog kung way magpadaog-daog. Kung pasakitan ka, baslig bato nga muraugpan. Ibutang si mong uto dyan eh. Kung mamatay na ko, ikaw ang akong sumusunod. Busa, panalipdan mo ang imong masunod. Mao na'y usa sa gitugo ni Lolo nako. Akong panalipdan ang iyang ibili nako, abay. Buot ipasabot nga panalipdan nimo ang payag. Mao na. Panalipdan ang payag. Dali na. Ato nang pangitaon ka ng Berting Ruiz. Ito na, namawali ng mga tao. Kapitan. Kinsay ka ang nagpatay sa tiguang, no? Oo, eh. Trabaho na gina sa mga polis. Ang pagila sa midunggab sa digong. Gisiguro ra ba na yun? Gisiguro ra ba yun mamatay yung taon, uy? Gisiguro yun. Posible ka nga witness ng tiguang sa illegal ng kalihukan, Kap? Di ko magkatubag, ana. Sige, muna na ko ninyo, ha? Dagan pang buhaton sa barangay. Tungod din ang gipatay na sab nga tiguang. Hey! Unsang kisa sa tiguang, no? Boss Dindo. Oh, boss. Oh, gitawag ta ni Poldo din do. Oh. Ngaong nawag ka, Puldo, ha? May nakita ka niya? Boss, may nadiskubrihan ko. Unsa man? Unsa? O, sa man mong nadiskubrihan, Poldo? Tanawa ang kilid ang musuliyo sa mga alkirabos Unsa man nakita ni mo diya? na ay bagong gimasa nga siminto. Tuod sa? Tuod, ha? Gitabunan og mga sagbot. Unya, dali ra gud dali. Oh, na ato tanahon ang luyo sa musuliyo, boss. Oh, na. Na, tanawa boss, tanawa. Tanawa mayo. Unsa man, ha? Muro ba bagong gimasahan ang likod sa musuliyo? Boss, karaan na ng mao musuliyo. Busa imposible kaayo kung doon ay mumasa og simento dinhi. Huh? Tanawa, boss, tanawa. Bag-o kayo ang finishing nga simento ining bungbong, oh. Di ka, bebe. Bag-o to ni. Sige. Pag-istorya lang padayon diha, ha? Kanag-video ko ninyo. O sa'yo mong una-una ini, boss. Gilungkab kining maong musuliyo. Gilungkab? Kinsa man sa kang naglungkab? Ay, magkambayan ng Liberting, eh. Kaya ako matang subay ng dana. Wa pa man tayo nagyambay. Sa Lex Aw. Pinon. Padayon gid din sa unahan bay Mikmik. Mao ning danang itudlo sa atong gipangutan na. Oh, digit ta ni Mama Oli. Kundi nato'y kasulti ng Berting Ruiz. Siya lang makasulti nato kung unsa gi istorya ng minteryo ninyo. Og sa pagkaongo ni Lolo. Ungo ba gyud ang imong lulubay dyan, eh? Mambutoy. Murag ongo. Murag di. Sulti ko ng kustinod, baby. Usa may mong gibati karon. Ha? Huwag ba gibati? Lagsik ba kayo ko? Matay. Doon nagi na maliya nga nitabo din sa minteryo da. Ni Doña Cleofe Alquira. O ka na nga itong silbaron. Posible nga ang nagbuslot ining musuliyo mao ang mipatay sa tiguang. Tumpak. Tumpak nga panghuna-huna. Utukan sa ka, Puldo. Salamat, boss. Salamat.
Kay bawon ako. Posible nga may buslot ini mo sa Leo. Nasakpan sa tiguang. Mao nga, ilagi pati ang tiguang. Posible, sab. Nga mao ka ng hitabo din eh. Dali. Mamaulayo na ta. May sabutan ta sa bahay. Bay, mamaway sa ta. Sige. Sige, mamaway na tabay. Asa mo gining bahay ni? Noy berteng, oy? Bay, Johnny, bay. Asa man, bay, Mikmik? Dahan man ano? Ha? Kano ba? Dan. Lo. Bay. Atap sa bahay ka nang nasa ubos. Bay, wala na ang bay sa sepulturero nga si Noy Berting. Sige. Lingkod mo duwa. Doon na tayo sabutan. Unsa man itong sabutan? Bitaw, boss. Bahin kini sa musoleo nga bagong gisiminto. Unsa man ni, boss? Karong gabi atong lungkabon ang maong musoleo. Unsa? Unsa? Oh, manglungkap tag mo sa Leo? Wait, gusto ba ko na bati? Hosto kayo, Milchi. Pinilisab ko, hindi kang kuyog. Imo naman akong assistant, mukuyog ko, uy. Di mo mahadlok sa menteryo og gabi dako. Labi na karon nga doon ay namatay dito. Mas mahadlok og tao kaysa patay puldo. Og aya ko pakit ang mahadlok ka. Kay imong trabaho nga bantayan mi. Boss. Nangutan na raman ko. Menteryo ko ng atong atuan. Di na makababag na tong kalabira des misteryo eh. Excited ko. Kuhaan akong video ang atubuhaton, ha? Sure, pero dili ka mo-mention ha og unsa nga misteryo ha. Way mga ngan nga mogawa sa audio. Sure. Way mga ngan. Gawas pa. Magbunat mo, diba? Dili mi magbunit. Mas maayo na magbunat mo. Anong pagpuno sa misteryoso niyong buhaton? Dili ipakita ang mga pansyon ha. Og kung kinsa musuliyo ang lungkabon, maura gina siya. Okay. Yes, sir. Waingan sa tao. Waingan sa musuliyo. Ay, salamat. Nakauli na kita, bay. Salamat nga may nakuha gitang kasayuran ni Noy Berting. Ang pangutana, kung kinsang adunahan nga nahimong agaw ni lolo nimo sa mubong panahon. O kung unsa man ang ilang gipabuhat sa imong lolo. Ato ka na mahibawaan sa umaabot, apay. Kinahanglang timan-an ang tanang gisulti ni Noy Berting. Nakatimaan ko. Gingan lang ni Lolo og multo ang negosyanteng wayngan nga hilom nga nagsweldo niya. Ug nakasa ang imong lolo, maong gianam sila og patay. Kinsa mo kang nasadaan ni Lolo, no? O Mao ni pangutan na. kung dunay kamatay nga nahitabo, klaro na lang nga ang agawon sa imong lolo nga multo ang kriminal ug giapil si lolo nimo. Oh, gusto ka? Posible nga nakasa si Lolo sa iyang sikretong amo. Mao nga, gipatay ang iyang mga kaubang sepulturero. Ang pangutana, unsa man kaysa sa imong lolo? Mao ka na ang kinahanglang matubag. Ug kaysa may magtubag, Aw, atong pangitaan og tubag. Naa sa menteryo ang tanang mga panghitabo. sige. Unsa man itong buhaton ron? Bantayan ug maayo ang menteryo. Flashlight, maso, martilyo, silsil, okay na. Magdata og siminto og hollow blocks. Ato ning tabunan og balik. Boss, Hmm. niya na ang ubang gamit sa pagmasag simento. Mayo. Sige,
Ibutang na diya. Dayon kita sa paglungkap sa lubong sa mga alkira, boss. Boss, aray, pag-isi ng kwilyo na ako, boss. Di makasabot sultihan. Imo pa mga balik-balik kong sulti. Naniguro lang, boss. Manglungkab ta og lubong. Og karon ng gabi, humas pa ni hapon. Manglakaw din ta sa lungsod. Adto ta magpalabay sa oras. Aron ang atong sakyanan, gikan sa lungsod. Okay, boss. Nasuldo na sa kong utok, boss. Mayo. Doon sa bakal man lang. Excited na kaayo ka. Musamot yung nagkahadlok sa dito. Okay na ko, Milchi. Uwa na ko mahadlok. Oh, nayo hinoon nga wala ka mahadlok. Kana ba? Dili maghadlok-hadlok. Kay gwardya ka. Sa pamilaing sul ining kaban ni Lulo. Bay, asan daw ra sa magpantay sementeryo? Alas 10 ta musud. Abay, Ya, asan ta magpundo? adto ta sa musuliyo sa mga pater. Unsa? Tampang, nganong ato mata magpundos mo siliyo sa mga pater? Ganahan lang kong magsusi ini, abay. I-check kung kinsa mga namatay dito. Ha? Sige. Magka. Abay, Mikmik. Nawa, kani ba? Nawa na ko ning mapa nga niya sa kaban ni Lolo. Nga naman, unsa may naana? Naa ang tanang mga pantyon, mga musuliyo. Pero, wa man maapil diha ang musuliyo sa mga pater. Hoy, Poldo. Kalma lang. Samtaang ka eh. Giyarok na ni mo ng butilyas beer. Ginervyos ka, Dong? Uwa man, lami lang kayo ang bugnaw nga beer ba? Murag, suhot pas tutunlan. Hoy, Pinawa. Mahubog rin ka na yung inom-inom, Liab. Dukdukon ko yung hubon mo ba? Ay, kumalaka, boss. Hindi ko dali mahubog. Kana mahubog ta, depende na nas kadaghan sa imong mainom. Basta, kalma na diha. Kalma, good. Sa ka man. Ay, kalimot, ha? Ikabit, tigdok-dok ka sa siminto. Sa mga. Ang mag-ako. Agawan ko ni mo. Sige. Last na yun na itong botilya. Muad doon ta sa sementeryo. Ngano ka nino? Naan ang tanang musuliyo. Pero ang ilang musuliyo nga sa mga pater, wa iapil ni Lolo og butang dinhi sa mapa. Basin kunwa pa ng musuleyo sa diyang gibuhat ng mapa sa tanang lubong sa minteryo. Posible sab. O kining panaptong itong, kini ba? Unsa mo kay gamit ini? Nganong gituguan man nig-apil ni Lolo? Kanang mga costume niya sa Halloween. Gamit tingali na niya sa unas bata pa siya. Basin? Yan na to. O kayo og maayo ang kaban eh. Lakaw na ta na. Adto na ta pisto sa menderyo. Magdatag ba ning Oo. Maghigda-higda tayo babaw sa pansyon. Maayo kay hayag ang buwan. Saan ka na, Poldo? Okay pa ng utok ni mo? Okay pa ko, boss. Poldo, apong magikas na mata ninyong apuhang ungo. Unsa man, nakakita na kasi mong lolo pilong nga milupad? Uwa pa man. Di man magpakita mga ungo kung manglupad na sila. Maubitaw. Sige, pakaus kayong pagpadagan. Excited na kayo na nga makasood sa musuliyo sa mga alkira. Mingo naman kayong minteryo. Abay, Mimik. Muram no kung nakonsensya.
man, bay? Nung nakonsensya man ka? Kuan ba? Nakabantay mo kita nga dunay mga tao nga gustong musud sa gate. Dinhi sa Minterio, sa Milabayng gabi, di ba? Tuod, no? Pero, wag na ito madunga. Kung nahibaw pa tingali sila nga dunay tao din di tingali sila unta mo dayon og so din di ba? Bay, Johnny, posible nga patay ng daan ng tikuang sa dihang ilang gihatod din, hi? Ah, ha? Doon na may cases nga ingon ana, di ba? Patyon sila yung dapit, unya, ilapay sila yung dapit. Husto ka. Pero, nga nang dinhim gud sa minteryo, ilabay ang tiguang. O katong batang lalaki. Aw, kana bay. Di yun na nato matubag. Dili ka konektado rang kamatayon sa bata ug sa tiguang. Ha? Di tingali, uy. Ang bata nga gilabay dito, kikuhaan man to kasing-kasing. Samtang ang tiguang, wa man. Ipatay raman to siya. Makapahibungon lang kay ba? Ni anam dito sa musileo sa mga Ah. pater. Tuod. Bay, tanawa. Hmm. Mura man og bag-o lang yun yung gihimo ang musileo sa mga pater. Gusto ka, boy? Usa pa gani kapatay ang naadi sa sud, oh. Tagpa akong basahon ang lapida ha, kadiyot. Conchita Pater. Conchita Pater? Uy, ang inahan man ni Lindo. Oh. Ah, may tao. May musulin sa dinis misteryo ug gabi. Mo na ka ng kriminal, pay. Nibalik ka siya. Oh, kinsa? Ang killer. Basin doon na say... Basin doon na say mamatay. O patay nga ilabay din Oh, idani bay, uy. Kulbaan man sa tanang imong gisulti, di Ah, ba? pupo! Ha? Aray! Agay! Inay. Bay, dyan, uy. Tas kong tuhod, uy. Ay, pagsaba. Atong lilion ko kinsa ning mga tao ang gusto muso din Oh, oh. Abay, nakasud na kit sila. Tulos sila kapuok. Dili maklaro kay patay ang suka dapit sa gate. Ayaw lagi paglangas, apay. Ang mga lalaki. Dunay giya yung ano. Ay, mga dautan yun na sila. Ay, lagi sa papay. Oh, abay. Naasilikisog sa mga sako. Tuwa sila sa agianan paingon sa itong payag mo, agyo. May laing misod. Kisam ka na sila. Abay, di lang ganoon na ta maglihok din sa itong gihupan, ha? Oh, Tingog sa babay. ay, si Milchi man na. Tuwa na. Si Marichigid. Og si Dindo. Og si Gapolo. Hala, naalagi na sila. Pagdali, Poldo! Oh, Dadaan ang butang dili sa musuliyo sa mga alkira. abay. Dali! Unsam na sila diha sa musuliyo sa mga alkira. O, dire, dire. Dire ibutang ang tanang natong mga gamit. Dire. Sige, pagtrabaho mo diya ha. Ako rin bahala sa inyong video para gwapo mo. Milchi, mahimo pag di lang ka mag-video, mahimo mo sa mga ebidensya kung madakpan ta. Basta di lang good ko. Sige, Poldo. Sugdi na ang pagdukdok sa bungbong sa musuliyo. Boss. Apa dyan ni? Ilang buslutan ang musuleyo sa ang mga alkera. Og ang atong agi ang ilang gisupay. Makita nilang atong limasa, pay. Ayaw lang paglihok. Pasagdan lang una nato sila. Dili lang nato sila badlungon. Dili. Pasagdan ta sila nga mahago. Ang importante nga, nahibaw ta nga sila ang libuslutan. Di lang nato sila picturean sa ilang gibuhat. Ngit-ngit mo kayo? Ako lang silang videoan, apay. Bahala dili maklaro. Sige. Nana!
ng buslot. Sige, paspasi ang pagbunal sa bongbong. Oo, boss. Yes! Yes! Naanig yun! Nabuslot ang likod sa musoleo. Okay. Unsa may sunod niyong buhaton? Sige. Iwagi ang ilawang puldo. Oo, boss. O sino ang puldo? Nabuslot yun nila pagbalik ang atong gibuslutan. Lungo na ba na? Nakita na nila ang lungo ni Cleofie Alquera. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Sige. Hulbutan lungon. Dali, puldo. Hulbutan. Oo, ako rin mo bandot, boss. Ang ako, apil ko. Ikaw ra. Lagi. Agaon ko. Oo, ganun. Bata-bata man ka. Natural. Ikaw kayo muhulbot ang lungon. Makatao ka ko ini. Makataog lagi ka, ana. Ikaw mo noon. Kadako ni Muglawas man to. Sige na. Hulbutan na ng lungon. Sige. Gahi, boss. Uy, Bida. tabagin na lang ko, boss. Gahi kayo. Hastang yaya. Gini mo. Dali, bebe. Kita daw muhulbot, be. Oh. May gawas na kitang lungon. Kagisang ka ng lungon, no? Kandunya Cleofie Alquera ni. Dali. Sibog. Be. Ablihan ang tabon, be. Kang ano mong daan na lungon, boss? Na! Tuuda! May nag-una nag-abli sa lungon! Naghago-hago lang yun ang sila pay. Animal! Atong tanahon kung ilabang iuli ang luwan Panuway! panik sa sunod. Naunhan taglaing tao! Abli na ang tabon! Bebe! Taraw to! Kung unsang ginasa sa sunod! Dali! Bilihan nila. Kumidyahan na to, eh. Uy! Unsa man eh? Hala! Unsa man ron? Lindo. Ano naman eh? Abay, may mitubag ng mga iro sa imong pag-uwang. Unsa man eh? Ito, kinida. Aligri na ni. Dindo, dalian na na. Nandog naman akong balibo. Boss din daw. Kalabira. So, sa lungon, boss. Kalabira gid ang suli ng lungon. Lagi. Why magkapa-interes? Dindo, sige na. Mamiya na ta din O, iba. Sige na. Pero, ibalik ko na to ang lungon sa sod. Boss. Poldo! Tabuni na buslot ka bongbong. Dali na, Milche! Paghinay lang, Dindo. Tanawa na yung mga tumban! Tanawa! Unsa naman eh, oy? Ilan man ko kibiyaan din eh. Nanindog na ginawa ko balibo. Tabunan ko na lang ng sagbot eh. Bahala na lang ka, busuliwa ka. Nahadlok ng maayo si Puldo. Ang akong labayon ubat to, be. Hadlo ka sa datoy. Kinsam ka unang milungkab sa musolio, no? Sa mga alkira. Kinsa ka? Iyan mabugi ka. Kuan, doon na lang may gisosi ba? Ug unsa man ang inyong gisusi? Kuan, kanang, Doon na mo'y kabuang niya gihimo din do. dili pa, dili gini siya kabuang pa. Kuan lang ni siya kanang, bitaw. Dito mi sa Minterio pa. Nagunsa mo sa ministeryo. Gabi naman kayo. May milungkab sa musolio sa mga alkira. Unsa yan? Unsa ba ginisidto ni alkira pa? Nganong doon na may milungkab sa iyang musolio?
Ganong nahibaw mo nga may milungkab sa iyang musoleo. Tungod kay amo ning gilungkab karon ba? Tindo, tuwa ba ni mo respeto sa patay? Ako kuan ba kaning ako lang giklaro kung unsa ginhitabo ba sa kaning sa musulya pa ba? Kay klaro man kayo nga dunay nag-una og lungkab ini. Unya gimasahan ra og balik og semento. O niya, unsa may inyong nadiskubrihan sa lungo ni Doña Cleofe Altera? Kuan kanang wa pa. Wa? Bisan alahas, unsa nga butan? Wa mo'y nakita sa suod sa iyang lungon. Wa pa. Kalabira ang tuwa dito. Wa mo'y nakitang singsing. Singsing? Oh, singsing nga dili gyud hubo ni Doña Cleofe Altera. Wa may singsing dito pa. Kung mao ka na, may laing mikawat sa singsing. Papa, kinsa man ka sa imong pagtuo ang mikawat sa mong singsing ha pa? Ang unang naglungkab sa musoleo sa mga Altera. Mao ba? Og si kinsa man ka ang unang milungkab sa musoleo pa? Ang ungo, si Pilo Altroso. Unsa? Ang lolo ni Johnny ang mikawat sa singsing? Sigurado ka na ba? Dendo, dito ka magpundo sa syudad. Huwag ka maibaw sa mga pangitabo din sa atong dapit. Labaw na sa minteryo. Sir, Sud na sa mong kwarto, Melche. May istoryahan pa mi ining akong anak. okay. Dindo, good night. Pa. Unsa may imong pagkisultihan ako ha? Palayo una sa minteryo. Ha? Nga naman ba? Tungod kay kuwang pagka o paminsa. Dili ka makamaong mo plano. Pa. Sigurado ka ba? Gaway nakakita ninyo sa inyong gibuhat sa minteryo. Way nakakita na mo ba? Dindo. Kinahanglang mahadlok mo sa minteryo. Ha? Lagi na nahadlok pito mi pa. Kay nagsige uwang ang mga iro dito. Ibutang mi sa imong utok. Dili ka musod sa minteryo, kung dili at kong sugo. Opa. Lagaw, katog na. Opa. Unsa man tos papa? Dili manong ko niya pasudlon sa minteryo? Abay, sa pa may buhato na to din eh. Nagunaon na ba ko, abay? Kung sa'y buhato na tuwa ng sako nga gisud sa mga tao diha sa bakanting pansyon? Dili na nato mahimong hilaptan bay. Ganun di man. Kay kung kita mo Mayong report pagbuminaw bahin sa na, Lex daga na Pino. pangutana. Kuya pa kayo kung kita na yun nung mapasangilan nga nagbutang na. Gusto ka, abay? Sige. Pasagda na nato nga lain ang makadiskubre kung unsa ng sako sa ilaw. Sige. Mamiya na ta din eh. Ato na may hibawan ugma. Naon sa na itong misteryo, nabayanan naman yung mga patay. Suwala ba Sayo ba nyo din, Hesmenteryo? Kung saan sa masing gubuta, ha? Sali! Nay, patay sa... Giungo na na. Minatay. Hey! Minatay. Kinsa naman sa gipatay, ha? Inyo maning gihilaptan? Uy, baya mga priso na yun mo. Kung inyong gihikap ang patay. Wakap ko, hikap ko taon. Napamana sa sudong ang bakanting nitso. Ay, migimaw lang ang kamot. Gikan sa sako. Hey! Unsa? Inyo gidayang gili-ili.
Ay, gamay Ah, ra. Gamay. excuse me. Dili, lang, di gamay. Oh, Kap, nga naman sa ni. Nagpista naman sa mga tao din ni Sminterio. Hey! Wa pa day ka mahibaw. Kung naun sa sabning minteryo nga imong giatiman. Kuan Kap, kay, ka naman. Kap! Ah, Nga naman di, Kap. Unsa naman sa balita, Kap? hey! May patay na sab. Nga gilabay sa minteryo. Gisod og sako. Unya, gisod sa nitso. May lain na sang gipatay de Kap. Kiunsa man ipagpatay? Hey! Ang Maguwat lang ta sa report sa mga pulis. Unya, ay, adto ta sa inyo magsulte. Kay, buinam sa kong tubig dito. Oh, sige, Kap. Diyos, ganahan ka? Ay! Mm. Aho, okay sab ng Diyos. Ya, Ay, naunsa naman ka, Puldo. Wa naman kay uli-uli din, he. Diya, busy ko sa kontrabaho sa mga patir. O niya, kalimta na lang nimo nga itong gikasabutan. Huwag mo kumalimot siya. Kuan lang, daghang nahitabo ba sa minteryo? Unsa naman, Sab? Kuan siya, may patay na sa mga gilabay. Batang babae. Oh, unsa? Mao na. Nahadlok na ang ato mga silingan sa minteryo. Kung mauna, mamiya na ta din, he. Pangitain na og bayar kinimbay, o ang akong yuta. Dili na maayo nga magdugay pa ta din, he. Doon na gyud ay mga kilir ining dapita. Mamiya na ta! Ako ingon si Sir Dindo. Basig mo palit ang iyang papa. Karon pa man ko magkaduol yun ining payag sa imong lolo pilo dyan eh. Uy, mau ba Kap? Ay! Oh, dugay-dugay na may din eh, pero wajud ko kaan eh. Unya, Kap. Unsa may huna-huna ninyo sa laing patay na sa mga gilabay ron, Kap? Ay! Oh. Paminaw mo ha? Kuan gyapon. Kay ako naminaw man ko. Paminaw na ko. Kinahang ng butangan ng gwardya kining maong minteryo. Ha? Ay! O ikaw ang akong nahuna-hunaan. Ngay, maugi mo bantay panahon sa kagabihon dyan eh. Hala, daga na di kong papili ni Kap. Si Poltorero na, unya, gwardiya pa yun. Kaming duwas abay dyaning mo bantay, Kap. Okay ra ka, ha? Okay kayo, bay. Ay! Si Yaman. Kap. Pero dyan eh. Ikaw ha, sundog-sundog sa ka. Ikaw, mikmik ha. Ay kaning pungutan ako dyan eh. Sa Kap? Din manggid mo gabi. Ha? Diniya naman mi, Kap. Ay! Matud pa sa mga nagpuyo sa gawa sa minteryo. Nasaba mong kuno kayo ang mga ero sa suot minteryo. Nagsigi kuno nig uwang. Base nakakita sila sa patayng lawas ni Lolo Pildo nga mibalik, Kap. Ay! Iwan ko na. Ako nakapangandam na gid ko ng ni mo, Kap. Pero Natural Kap, man na, natural. wa ko makasabot sa nahitabuan ng minteryo, Kap ba? Gihimo siyang labayanan og patay nga bata. Unya, gikawatan sab siya og minatay. Ay! Oh. Importante tingali sa nagkawat ang patayng lawas sa imong lolo dyan eh. Ha? Unsa akong dinili, Kap? Ay! Ang kawatan rin yun ang nahibaw, ana. Dakoy nadunggan sa ona, Kap ba? Nga doon ay mga eskwelahan nga mopalit og patay para sa mga estudyanteng doktor. Unsa? No, liso na gid ang panahon karon. Kung tinuod ang imong gisulti bay mikmik. Pwede na gid ang inegosyo ang mga patay. Ay! Dyan eh. Usa may nahuna-hunaan ni mo, ha? Usa'y huna-huna ni mo akong plano nga ikaw ang magwardya sa minteryo. Kap, kuan. Basta sagaan gamay ang akong madawat. Okay ra ko ana, Kap. Ay! Sige, sige. Ipaayo to na ko ang gate sa minteryo. Kami na lang ayaw, Kap.
Bayri nang ni. Kana, Ay! Panday sabdihay ka. Aw, nasunod ba ganit na ko ang pagkaungo ni Lolo Kap? Apil lang iyang pagkapanday nga. Ay! Nahala. Ay, sige, gunit si mong dugahan o sa mga atakihon ka diha. Na, ato ay kus barangay hall, ha? Ato ta magtiwas ang istorya dito. imnos na imong juice cup. Ay, o sa may gisagol ni mo ini. Kuan ra kap, tangoragos minatay. Mayong pagminaw sa Lex Pino. Mawaman sang kauhaw na ko ang imong joke, Mikmik. Ay! Joke lang kap. Unsa? Dili na mo sugot ang imong papa nga musud ka sementeryo? Ulagi. Ambot ng amahan na, eh. Oh, gali kayo lang tingali ka nis problema. Sige. Ako na liman ni sementeryo. Ay. Boss! Oh, cuman, mura magkutasan ka. Nabalik ako, boss. Unya, daw tang balita, boss. Ha? O sa may daw tang balita. O sino tang balita, ha? Kuan, may lain na sang patay kag gilabay sa minteryo. Oh. Aw, karon wa na ilabay. Gisod na nagsako niya. Gipasok sa nicho sa minteryo. Da, uy. Kakuyaw na ba din puyan inyong dapit, uy? Mao bitaw nga ganahan nga mobiya din ang akong tiya kay nahadlok na siya ining dapita. Pero di lang siya makabiya. Nga naman, ha? Nga dili mo sa makabiya din, eh. Wa pa man mahalin ang iyang yuta. Nga nasunod niya sa iyang amahan. Uy, Dindo. Oh. Ganahan ko magsusi ang naglaing patay karon. Oh. Poldo, ikapila naman ha. Ikatulo naman ang bata nga gipatay. O gilabay des minteryo. Aw, Kap. Niya na ang budget kay mong gipangayo para ipalit ang materyales sa koral dyan eh. Salamat, Kap. Amo na yung himuon ng kural, Kap. Tuod ay, doon ay nagka-report na ko nga mitungas mo sa bukid gahapon sa buntag. Asa man mo adto? Among giadto si Noy Berting Ruiz, Kap. Usa! Nganong inyo man ang gibuhat, ha? Nganong inyo ning gibuhat kawa man ang hit na ko?